May gala kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Welcome sa ato para sa Tulumanon. Panikay si Kais Kabutago, nining Adlaung Lunes, Pizza 22 na ni Buwan sa Agosto ni Tuiga 2000. sang Sangan sa ato, station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan, ka SR B. Ang mudapit ka ninyo sa pagpakiguban kanakos, pagdasig ganyan ito sa pagpabangon, alam niya ito adunay koneksyon sa internet o um, ingon man sa pagisgot sa mga butang nga mahinong danon, mga butang nga gibilin sa ginawa nga ni Kanato, araw kita masayod kung unsay atong function sa atong pagpakabuhi ibabaw nining kalibutana. Atong daigon, una o pasalamatan na ito labaw nga makagahom nga gitagana na po kita, kita o laing kahigayunan. Aron kita makaarangkada. Managbaka ito sa dinis kanginan nga mo'y vinyo nga diin kita maghiusa, mag-uban-uban sa atong paghihiskutan. Mga mahinungdanong butang nga paghihiskutan kay Bisan Paog. Ang uban, dili kayo manumbaling nini pero uh, inig sangko sa panahon kay na magkinutuban may galang tao. Inig sangko sa panahon kining mga butanga maoray pangitaon. Kay ang Dios na moy naglatin niya na, kay ang Dios dili man gusto ba nga uh, kita uh, mawatan mawa kalibutan na nga dita makahibaw. O kinanglan gyud ang tanan nga kahibaw kinsa bang uh, lugar dinhi sa kalibutan nga wa pa masayod. O kay murag halos tanan nakahibaw na o kay sumala pa sa balaang pulong sa Dios nga bisan gani iniglingi ni mos palibot may balaan nimo. nga ana ay ausa nga nagbuhat sa tanang mga butang o muna nga atong pasalamatan atong labaw nga makagahom ni ning taknas kabutagon nga sa atong pagbangon kay nangayo man taog taas nga kinabuhi so ato ibalik kaniya ang dungog og himaya o karon nakapadayon tas paghisgot sa mga butang na may nungdanon, ibalik na to may gala ang dungog og himaya. Dili kini para sa galingon kaugalingon, kundili para kini sa itong labaw nga makagahom. Nga kita ni Sanong sa Osaka, Panawagan, Osaka, Kausa ba? Kaya ang ginoo may gala, uh, nag, nagpahibalo na daan o naggamit og tao, nga masaligan may gala siyang pulong sa pagpalapnag nini kay aron ang tanan makahibaw. Mm, Di ba? Um, aw Labing Mahinong Danon may buntag ni mam Ma ging adobas nga sayo kay narangkada kada karebutaga og uh, ni mam Ma lialam birang diha sa may buntag ninyo dihatanan og sa atong mga sukidpaminaw dinhi sa dakbayan siligan may buntag sa atong 44 ka barangayan kay ang dakbayan sa iligan gilangkuban man sa 44 ka mga kabaranggayan. may buntag sa atong 44 ka mga barangay kapitanis o sa atong mga ginsakpan sa kapulisan mga kasundaluhan tanan mga kawanis na kalaylang ahinsas tong gagamanan o bisan pa sa mga magtutudlo o mga estudyante kay karong adlaw unang arangkada laliman mo na uh, ah, sa doka tuig nga uh, wala nakapahigayon may gala o uh, fist to fist tungod sa Uh, pandemya karon murag medyo makulatan may gala mga estudyante do nagay mga kausaban di gina malikayan may nga nining unang adlaw sa pagarangkada sa ting klase naagay mga problema masugatan kay napamantas panahon sa pag-adjust ba na no, pag-adjust may gala tungod kay ah, laliman duha katuig ka tuig ah, duha ka tuig nga Uh, wala nakapahigayon sa susama sa ingon nini. So, may buntag kang Sir Dodong komiso ni Pastor Fresco Sulapas, ni Madam Maria Filipina Cabrera-Camins, og uh, ni Ma'am Helen Aliado de Asiloilo, Ma'am Lia Baya, may buta ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria, ni Ma'am Bernadine Quinones Rivera, ni Ma'am Roselyn Aguilar bandilio Abadilio, uh, may buntag diha Kamadam Madam Mr. Lina Artaso Abiabi, -Abi. kang Sergio Ilawilahoy, kang Ma'am Teodora Bagsikan Swan, Og ni uh, Ma'am Anale Jane Servito. O, good morning ninyo din ha. pagpanikay si kay Uban sa yang tagsatag sa mga pamilya. Si Nanay B.C. Gomez, diha sa Tuminobo. Nay, regards lang diha kang Tatay Elmer ha. O, dayon kang Vance Anthony Ah, uh, si Buha. Oh, good morning. Ni mam Ma Ma'am Delia Koyo Espinosa. oh ni Sir Jeward Pakanyor Bariga. Ni Ma'am Desiree Argate. oh si Sir Jojo Asibron Bin Danilio Karototor Barangkada to. oh, si ah uh, Sir Boy Cortel. oh si Ma'am Ging Adobas. May butag Dia di Astunggo. Ang atong kumpari dia si ah uh, Fortunato Mahilom. May butag niya muda pre. Kung ato ni sa... Kuan lagi sa Amerika Fort Silent pero Atunis Manila dudong tahimik. Oh, pero dinis Iligan dudong mahilom. Ay buntag ni Modya Pre og maayong pagpanik sa tanan kotob sa mabot atong Sibya tanan gikan sa pinakalabing bata hangtod na sa uh, pinakalabing tiguang way ngi bagang kay dili man babag mahigalas pagpaminaw Bisa wa kay ngipon, diba? oh, di ba? Oh, dili man babag sa pagpaminaw. Oh, dayon ah, uh, direta may gala sa pagpadayon sa atong Gutan, niya to nakalabayng Huwebes kay pagka Biyernes wa mata na karangkada gumikas maka kulian nga digud kapugan no Anak ah, mingina na ay mga panahon may gala nga ah, di ta arangkada dili itugot sa atong labaw nga makagam ato nanggi gi giisip ingon anak oh kay di taka lakaw ni atong panahon na Pweno no, sa Ato ang uh, panaguban pag sa pagparayon may galang ato na sugdan ng naisgota na ito ni atong Huwebes, listening to wisdom. Ang pagpaminaw sa kaalam, mahinungdanon danon. O, oh, kanang uh, uh nato may gala, ang unang punto, sumala pa ang uh, uh, reproof of wisdom kanabit ang pagsaway sa kaalam kon ta manumbaling ni ana may gala ah uh, ah uh, donay donagayoy muabot nga mga unsa may muabot na agayoy sangkuan donay resulta oh uh, ah uh, dire na ta may gala sa rejection of wisdom reason for reject, reject rejecting wisdom ang rason sa mga musalikway ay may galas kaalam. Di despise God's reproof. Ila ang gi tamay. O niya, nga, nga ang uh, verse may galang ang gikutlo Gikan man sa Proverbs uh, chapter 1, gikan sa verse number 20, nga to sa verse number 33. Pero mudritso ta may gala, kaya nanaman sa ikaduhang parte, kaya ang unang parte, ato namang naisgutan na tunyagi, di nata sa rejection of wisdom. Ngano nga, murejik may gala ang karaghanan sa kaalam. Unya, unsa may sangputan ini. Uh, ingon may gala ang, ang Proverbs uh, chapter 1 verse number 24. Na adi oh, ingon din sa... Uh, Because I have called, any refuse. I have stretched out my hand, and no man regarded. Si ako no, ang ginoo, nagtawag, pero ang tanan, nagdumili. O, oh, ba diba, kanang sa panahon nga doon natay sultian may tungos pulong sino, kay lagi, ah, kadaghanan, dili mo dawat, tungod kay naapot sila gibatunan. batunan. Ah, basta, gibat, gibutang lamang sa nahuna sa tao, naamang guni. Kanang muingon ba nga, ah, magtinarong lang dahi ko. Mm, kanan, no? oh, kana. Sa verse number 25, ingon din eh, But ye have sit at north all my counsel, and word none of my reproof. Wala gyo'y nanumbaling. Walay naminaw. So, muna itong kahimtang karon. Ang kalibutan sa mga tao nga nagtamay sa pagbadlong sa Dios bisan kinsa nga sa pulong pagalaglagon. Apan siya nga mahadlok sa sugo pagagantihan. Munang giingon sa Proverbs chapter 13 verse number 13. Ato ganing tanawon, ato na mabasa may gala ingon ang pulong sa si Ginoo. Who so despise it, the word shall be destroyed. But he that feareth the commandment shall be rewarded. May buntang ni Sir Joel Hilahoy. May buntang ni Buda Sir, maayong pagpanikaisikay ni mo din ha, no? Ban sa imong pamilya. So na si Bisan Kinsa nga nag -BI sa pulong pagalaglagon. Apan siya nga nagakahadlok sa sogo pagagantihan. Ang sugo may gala sa ginoo, natuman pinagi lang so sa kapulong ato na naisgutan may gala nga ang gugma o di na magsigi kuno may gala sa Ten commandments kay maski nga next si adan si Eva wala ka tuman so kasugo pero pinagi sa gugma nga gikan sa Dios nga gihatag ani kanato mahimong ma ang usa ka tawo di ba mao na giingon may gala sa pulong ato na nang nga ang gugma mupatig babaw na ilaom ang tanang kasuguan o profita kaya ang tinol bitaw. kaya kon ang usa ka tao na higugma palang tinol sa Dios na aday tao nga higugma sa Dios nga muhimos pagpatay di ba dili na aday tao nga higugma sa Dios nga muhimo sa pagpangawat di ba dili ang gugma may gala diha naglangkob ang tanan so gi gisulat may gala ang pulong gugma sa kasing-kasing sa tao. Wala diya sa bato. Oh. Wala sa verse number 29, kung natong balikan may gala ang Proverbs 1, chapter 29, Ingo din for that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord the hated knowledge sila may gala uh, kanang nagsalikway ba kanang nagdumot sa kahibalo ang kahibalo nagdala og responsibilidad og pagka may tulubagon ang rason nga ang mga tao dili mo basa sa ilang biblia o musangyaw tungod kay sila nagdumot sa kahibalo sa Dios Sakto ba yun ang giingon sa balaang kasulatan? Wala yun mahigala na sayop ang Diyos. Kung atong tanaon mahigala sa Proverbs, uh, sa mga chapter, pero atong iatra sa verse number 7, ang giingon niya, The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kanus amat na mahigala magsugod sa pag on, sa pagpaminaw sa pulong sa Na, kaya lahi ra mahigala ang ang edukado o ang profesional. ba? Diba? Sa ato may galang nga kahimtang kung sa atong interpretasyon, sa atong pagkatawhanon, ato mananggi hiusa. Kung may galitag edukado, may galitag profesional edukado. Pero ang description sa Bible, ang tao nga wala bangkagan sa iyang pulong, dili matawag nga edukado. Profesional lang siya kung nagupot siya og degree o sa mga nga degree ang gihuptan pero wala sa ibang kagan sa pulong sa Dios dili siya matawag nga edukado. Muna may galang giingon, muna ang prinsipyo sa Dios Muna ang ingon din sa verse number 7, ang kahadlok sa ginoo, mao ang sinugdan sa kaibalo. Apan ang mga buang, oh, mga buang ha? Ang mga buang nagbiay-biay sa kaalam o pahimangno. Ang mga tao nagasalikway sa kaalam ginatawag nga buang-buang sa kasulatan. Ang Ginoo nagahatag og kaalam gikan sa iyang baba nagagula ang kahibalo o pagpanabot. Oh. Mo nang giingon may gala sa Proverbs chapter 2 verse number 6. May buntag dito kang Ma'am Hilda Ayuno. Oh, oh. Ma'am Hilda uh, Habagat. <laughs> Sorry kayo. Uh, na saya paglitok. Mm. May muntang ni muda, ma'am. Og sa imuhang pamilya. Ingon sa Proverbs sa uh, chapter 2, verse number 6. For the Lord gave it wisdom. kanabang kahadlok ba? The fear of the Lord. Uh, dili na hadlok nga kurukurog kundili ang boti pasabot yana respeto ba? Pagpaminaw siyang pulong, pagrespito, hatag respito sa si pulong si Ginoo. Respond ka ng uh, prinsipyo sa Dios, paminawa. Kay kita may gala natay desisyon matagadlaw. Pero kon wala tay nahibaluan nga prinsipyo sa Dios, may mong magsigi ka sayo pang atong desisyon matagadlaw. kay wa may mugiya na to. Di ba? Sumagod. Mo nang naa may gala nga importante kayo ang pagpahimangno sa pulong sa Dios. Ingon ang Proverbs uh, chapter 2 verse number 6, For the Lord giveth wisdom. Out of his mouth cometh knowledge and understanding. Ang Dios nagsulti pinagisayang pulong kon atong tamayon ang pulong sa Dios, atong gidumtan ang kahibalo sa Dios. Timan niya? Oh, uh, "They have no fear of God" sa verse number 29 sa Walay kahadlok sa Ginoo kanang Dili ba mahadlok ba? Miingon dayon nga a ah, oh. Ah, sugot ko asa ko ibutan sa Ginoo. Mm, kanang inana bitaw, may lagi na istoryahon karon kay na pamantaan ning kalibutan na. Pero og maabot na ang panahon, kana ganing magluya-luya ta magsigir magay tagampo nga maulian ta sa ato ang mga balatian. O oh, naay mga nangabakol nga ni karon, naay mga na paralyzed na dinakatindog nakatindog pero sa nakaamgo na sila, Ayya ra sila nakarealize. Maabot din na ang punto. Og sa dili pa din na maabot di -hahun -hahun. may gal, di din nato na unaon. Nga maingon ta may gal, ah, bahala ng ginog, asa ko ni ibutang. Lagi, istoryahon lagi na, kaya wala pa man na mahitabo. Oh, di ba? Ingon may sa Proverbs uh, chapter 1, verse number 29. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Wala nila gipili may gala ang pagrespeto sa Ginoo. Mo nang ilang gidumtan ang kahibalo. Kana bang di maminaw sa pulong sa Dios o mangita og laing rason kay kuno ah naghimo og maayong binuhatan abi ninyo magkaiksunan. Kitang tanan naghimo mag mga maayong binuhatan kinsa bay tawo nga wala naghimog may binuhatan naday silingan nato diha nga mag wild kada eh di ba wala Kano mana himo may binuhatan di ba ngano musimba man ta simba ta kay para grasihan mo manay katarungan ato para grasihan naghimo nag may binuhatan ngano mangadji man ta kay naghimo nag may binuhatan oh pero kana siya ang uh, mga rasones, kana siya nga ipanghimo sa tao, madawat ba sa ginoo? Pangutahan na ba, madawat ba sa ginoo? Munang naa, kini nagtudlo din he. oh, ang rason, nga ang kaalam gisalikway tinaw, nga gipadayag sa versikulo 25. Na, versikulo 25. Munang naa, og sa versikulo 30. Paingon sa versikulo 30. Sila, gikan sa 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oh, they would none of my counsel they despise all my reproof. Sila dili mo sa akong tambag, ingon ang pulos ginoo, gitamay nila ang tanan na akong pagbadlong. Sila wala magpili sa pagkahadlok kang ginoong Hesus Kristo mao okay, kini eh, ang mga tao karon daghan sa ato mga simbahan ang naminaw sa pulong nga giwali bisan pa niya ilang gitamay ang pagbadlong sa Dios sa ilang sala nagpabungol-bungol sila sa balang espiritu og mipili nga walay kahadlok sa Dios ang dalan sa usa ka matarong sa iyang kaugalingong mga mata apan siya nga nagapamati sa tambag maoy manggialamon. alamon mo nang giingon may gala sa uh, Proverbs uh, chapter 12 verse number 15 mona nang diha the way of the fool is right in his own eyes mona ang atong katarungan Ganong di kay taganahan may gala mamina sa pulong sino kay matarong man ta sa atong pananaw sa atong dalan ba matarong man ta gitawag man dai nagbuang di ba? Ang dalan sa usa buang tarong diya sayang kau kaugalingong mga mata. Nga siya nga nagapaminaw nga sa tambag maalamon. Kay kinsa may naminaw sa tambag sa Ginoo nga maalamon, Diba ba si Solomon? Oh. Bisan tuod sa katapusang bahin sa kinabuhi nga na-slide siya pero dili bot pasabot nga dili si anak sa Dios. May slide mangita. Oh, pero dili po ni nga pamiliti nga magpa-slide slide, -slide na lang puta. Oh. Moto ang rason. Mga rasones nga mga tao nga nag-reject sa kaalam. Dili may gala sa resulta sa rejection, rejection. Result in rejecting wisdom unsa may resulta na resulta mga kaisunan There coming desolation na sa verse number atong balikan may gala ang Proverbs chapter 1 verse number 26 Ingon dini I also will laugh at your calamity I will mock when your fear cometh. Mabutay giapon may galang panahon. Nga bisan ang Ginoo mukatawa nato. O, pila ba ka may galanga. pila ba ang pangidaron gikan sa atong pagkahimugso gikan sa atong pagkamatngon og buot din hangtod karon ninimagot lua nagisigit og bebe ay si Ginoo. Pero maabot ra gyapon ang takna kay namay katapusan kining tanan. Maabot ra gyapon ang katapusan nga mosangpit sa Ginoo kay bisan gani kanang dili mo to Ginoo kana mga mga it Pero mosangko ra gyapon. Oh, mosangko ra gyapon na sila. Nan inig sangpit nimo sa Ginoo, ang Ginoo na pod moy mo katawa nimo. Moy mo katawan na to. Mo nang ingon diha ilang umaabot nga pagkagunob notice the uh, description of their coming judgment calamity fear desolation destruction distress and angst may baluan nato dinhi nga ang paghulagway sa ilang umaabot nga paghukom katalagman kanang kahadlok kadlok sa mga butang, mataas ang presyo sa gasolina, mataas na po ng presyo sa palaliton, muna ay mga kadlok. Pandemic, mga kadlok. Kamingaw, kalaglagan, kalisdanan, o kagol. Maabot na. Nan, kinsa may atong duulan. ngakon karon, karon nga panahon sa grasya, kaya panahon marun sa grasya, ngano di dool duol sa grasya sa Dios. Diyos. Nasa verse number 28 bitaw. Kining mga tawhana, kini day mga tawhana gihulagway sa verse number 28. Then shall they call upon me, but I will not answer. Ningon ang Dios. They shall seek me early, but they shall not find me. Sila moampo, mutawag kanako, but I will not answer. Muna ingon sa Dios ang ilang mga pag-ampo dili na tubagon sa Ginoo. They shall seek me early but they shall not find me. Mo na mga kaigsoonan nga dita magsalig ba nga karon kay panahon man sa grasya ang gugma og kaluoy sa Dios grabe gi gaya, gipadagaya gipadagaya gyud walay makapugong karon mga panahon na pero maabot gyapon ang panahon nga ang gugma og kaluoy sa Dios mawala nganuman mupuli ang iyang paghukom. Ang iyang kapungot ba? Ang iyang kapungot, iyang ipakanaog. oh. iyang ipahamtang ato sa mga dili matinuon. Klaro mo na. oh. klaro may galang nga dili matinuon. Munang, ang ilang mga pag-ampo, girejik po sa Dios Ang katawan, misangpit sa Ginoo, apan wala siya mutubag. Makalilisang nga uh, huna nga ang langit mahimong dili na mutubag sa atong mga pag -ampo sa ilang pagkadispirado, -dispira mituaw sila sa Diyos. Ang mga tao, nagpuyo ingon nga walay Diyos, hangtod nga sila nagkinhanglan kaniya. Unya sila magsugod sa pagampo. Siya nga naga, sa iya ang igdulungog, gikan sa pagpamati sa balaod, bisan ang iyang pagampo mahimong dulumtanan. Mga kaiksunan, muna eh, pait o sakit nga panala, palandungon nga maabot di ang punto nga bisag unsawa na itong ampo pero dulumtanan may gala sa Dios kay sa panahon nga ligon pataglawa sa panahon nga ang grasa sa Dios nagpatigbaba wa man baling maabot ra day gihapon ang panahon mosangko ra ingon sa Proverbs uh, chapter 28 verse number 9 ang giingon dinhi eh, he that turneth away his ear from hearing the law, even his prayer shall be abomination. Siya nga nagalingeo sa iya ang dalunggan gikan sa pagpaminaw sa balaod, bisa ng iyang pagampo mahimong dulumtanan. Kundili dili ka gustong maminaw o musanong sa tambag sa Dios karong adlawa, mahimo kang makasala sa imong adlaw sa grasya kay kini man ang adlaw sa grasya. Ang Dios magpabungol-bungol sa mga pag-ampo sa mga Israelita tungod sa ilang sala. Di ba? Sa mga kasaysayan may gala sa Old Testament, nagpabungol-bungol ang Dios. Unsa may gihimo sa Dios sa Sodoma Gomora? Di ba iyang gigunob? Unsa yang gigamit? Kalayo. Sa panahon ni Noe, gilaglag niya ang mga tao unsa yang gigamit tubig pinagi sa lunop. O, oh, karon. Unsa gamiton sa Ginoo sa atong panahon? Kalayo gyapon. Kay lakip ang yawa itambog man sa lake of fire. O, oh. mo nang ang adlaw sa grasya na hurot sa panahon ni Noe. Uglot. O, oh. di ba? Muhi mo kani nga makasala sa imong adlaw sa grasya grasya ra mo gikan pa kaniadto may gala sa old testament grasya ang gihatag sa dios apan mahurot may gala ang grasya sa panahon ni Noe, nahurot may gala ang grasya sa dios sa panahon ni lot nahurot ang grasya sa dios kini karon ang grasya ni patigbabaw pero dili ka man umbaling niini makasala ka sa imong adlaw sa grasya nganuman di makamaminaw Kini usaka makalilisang nga butang nga mahulog sa makamot sa buhi sa Dios. Sa buhi nga Dios. Madam Esterlina Artaso Abi-Abi Good morning. Munang ingon may gala sa Hebrews chapter 10. Abi ninyo mga kaigsoonan, ang karon bitaw, di ba? Kon maampo ta sa Ginoo, direkta na Tanaw ra god, do na tay may gala sa Dios unsa na ka dako nga grasya. Dako ay nga grasya oi kun imong tanaw may gala sa karaang tugon, ang mga tao kaniadto may galas ni Moses. Sa dihang magampo sila sa si Ginoo, sa dihang naa sila mga pangayoon sa Ginoo. Unsa ilang buhaton? musaka sila nga bukid. Oh, nga sa Dios. Di ba kapuyan ang mga tao niingon sila, Moses ikaw nalay dito. O oh, dala kining amo mga mga hangyo nga to sa Dios. Dili pareha karon nga ang grasya grabe ka dagaya kay bisa gahigda ka bisa galakaw ka pwede ka makasangpit direkta sa Dios. Dili na tamatog Israel o asa pang dapitang bukira nga na to ang Dios. Di ba? Wala. Mo na makaingon ta ba nga grasya sa Ginoo. Salamat kay Ginoo no nga gitagaan minimo og kahigayunan nga ini time kami makasangpit kanimo. O, oh, kung bisita ka og mga ofisyal sa itong kagamanan, sa mayor, dili makakadiritso o direkta sa mayor. Kaya ano, naaman siya ay, ah, ang sabay na, oh, makig-appointment ka pa. Muna may gala sa itong mga ofisyal sa kagamanan. oh, mga dagkong, nas mga dagkong katungdanan. Pero sa ginoo, wala na niya gihimo, Direkta ta. Ha, maka si Gino. May buntag ni Sir Jojo Asibron Bindanilio. May buntag Brad Noy og sa mga naminaw ni ining mga lami kayong snacks sa mga kalag. Salamat kayo, Sir. No? Uh, salamat sa iyong madasigon. Madasigon nga pagbangon ni taknas kabuntagon. Hebrews chapter 10 verse number 31. Ang gingon dari si It is uh, it is a fearful, fearful thing To fall into the hands of living God. Usakin ni ka makahadlok na ng butang nga mahulog nga to sa sa buhi nga Dios. Mahulog ba? Kay gikoptan man ta, pero di ka magpakopot may gala mahulog ta. Nan kay inikahulog na to, unsa may resulta, distraction. Kalaglagan. Monang, there are coming distraction Sa kunatong Balikan may galang ato ang text sa Proverbs chapter 1 man ta no. Ato ta sa verse number 31. Ang ingon dia kaya nga ang verse verse number 20 padulong man sa verse number 33. Ingon sa verse number 31, therefore shall the eat of the fruit of their own way and be filled with their own devices. Oh, sa verse number 32. For the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. Uh, there coming destruction. Bosa sila magkaon sa bunga silang kaugalingong dalan, og busog sa ilang kaugalingong mga lalang. Uh, among anihon, ang among gipugas Kun. magpadayon ka sa imo ang kaugalingon nga paagi magatubang usab sa kalaglagan ayaw ka mo palimbong ang Dios dili mabiyay-biyay kay bisan unsa ang ipugas sa tao kana usab ang iyang anihon kay ang magapugas alang sa iyang unod gikan sa unod magaani og pagkadunot apan siya nga magapugas alang sa espiritu gikan sa espiritu magaani og kinabuhi nga walay katapusan mo nag giingon sa Galatians uh, chapter 6, di ba? O aton kay na to, Galatians uh, chapter 6 verse number 7 uh, ug 8. O 7. Be not deceived, ayaw pagpalingla. God is not mock. For whatsoever man soweth, that shall he also reap. Mm. Ayaw pagpalingla. Ang Dios dili mabugal-bugalan kana bang moingon bitaw ta nga ako, nidawat na ko sa ginoo. O, oh, ayuha gina kay ang pagdawat sa ginoo, dili ba tanaw sa ginoo atong ulo? Ang atong utok, ang tanaw sa ginoo, mao ang atong singkasing. O, oh, kanang mudawat ta sa Diyos, kinasingkasing. Kana bang, ato bang masugi sa ba nga, usto na ito, no? Usaman na ito ka Lord, salamat kayo sa imo ang kamatayon nga sa cross. Lord, sugod good karong adlaw. Kana ba? Unta rep repintas mo na. may ni Pastor Fresco Sulapas. Glory to God in the highest. Salamat Pastor. So monang na. be not deceived. God is not mock. So ang Ginoo dili mabugal-bugalan, dili siya ma baby ba o dili siya malimbungan. Kana atik-atik ra bitaw. Dili ingon ana ang, ang Dios. Oh, didawat mo ko sa Ginoo, di ba? kanang May tanga, ta nga. Kato siya ba? Nidawat na to si Gino. Save naman to. Niyatong ni aging bulan. Pero nakita lang yun na ako karoon kaya nang disco. O, di ba? Ikaw rin ni ingon nga. Save to siya. O, basin og nagdawat-dawat lang siya. Muna yung usaka limbong. Muna yung usaka pag-BIBI sa si Diyos. Ang Diyos may gala. Dili ingon na na may gala. Dili ma atik-atika -atika na to. O, sa verse number 8. Sige, ingon diya. Ingon ang Diyos. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. Oh. But he that soweth does to the Spirit shall out of the Spirit reap life everlasting. Kay siya nga nagapugas, nga to sa iyang unod, gikan sa unod, magaanis pagkadunot, pagkalaglag, Apan siya nga nagapugas ngadto sa espirito, gikan sa espirito magaani og kinabuhi nga walay katapusan. Mao nang ingon si Kristo, a uh, Oh. Uh, you must be born again. Ye must be born again, di ba ingon si Kristo? Yang giingnan si Nicodemo pero ang yang gi-address kanila. Dili lang kay si Nicodemo ra, kundi tanang tao nga makadungog lang magpakatawa pag-usap. Meaning, pagpakigrelasyon. Siya nga sa makadaghang pagbadlong nakapagahi sa iyang liog sa kalit malaglag o walay kaayuhan. Proverbs at chapter 29. Nasayop ba may gala ang Biblia? Wala ginasayop may gala ang Diyos. oh, mabito na nga nakaingon ko, nakakomentaryo ko atong ni Aging Adlaw, nga kon ang tao, Walay Kristo siyang kasing-kasing. Magdesisyon na siya, mag magpagawas na siya desisyon nga bunga sa iyang gibati o bunga baka sa uh, pagbati nga kaluoy sa uban nga mga grupo. Bisag wala masubay may gala sa prinsipyo sa Dios. Amo uh, Moto na ka ko nga si Senador Robin Padilla. Kaya Daog siya tugod man sa federalism. katobang yang i-proposal eh, ba nga federalismo? federal form of government Ngayang hinguskan sa siya, siya mapili ni daw biya siya na kana ang lang nga rason pero niya lang ni aging semana nagpagawa siya og statement nga ningus siya Nganung dili man tugutan nga magtipon ang lalaki lalaki og babay babay so unsa man siya nga desisyon iya man po na di man ta manghilabot no pero Mauna na nga dili na prinsipyo sa Dios entahon oh, gikondinar siya sa grupos mga nakalailaing reliyon tungod kay, tungod ato yung statement. Pero iya man po itong gipatinaw gi utro. Pero bisa unsa saan patinaw, lahat giod. Kung ang tao doon ay Kristo kasingkasing, kasing-kasing, dili siya mo desisyon o desisyon, nga dili prinsipyos bala ang kasulatan. Dili prinsipyo sa Dios Kaya prinsipyo man sa Dios O, oh, kinakadadlaw raba na araba tayo kwan. Kadadlaw. Na, kadadlaw natay desisyon. Pero kung wala tay nakatunan nga pulong si Ginoo unsa may mga desisyon nga atong mahimo nga subay sa kabubuton sa Dios sige ta ka sayop di ba kay sige ta ka sayop hinungdan sa to kalaglagan Proverbs 29 verse number 1 He that being offended reprove hardiness his neck and shall suddenly be destroyed and that without remedy wala gi kayuhan siya nga makadaghan gibadlong nga nagapagahi sa iyang liog sa kalit malaglag o nga walay kaayuhan. Ang Biblia nang ingon, ang mga buang-buang nagbi-ibi sa sala. Mabitaw na nga ah, kum ingon ta nga ang pagpakig ni Ginoong Isus Kristo may danon. Ikaw, unsa may imong relasyon diya sa imong relihiyon? Kung ingon ka nga, faithful mong ko sa reliyon. Kung faithful ka, unsa ba imong reliyon? Reliyon ba nga nagtudlo pagpakigrelasyon ni Kristo? O. Oh. Kaya ang reliyon roba ba giingon sa Biblia, paka Dios noon ra ba na? Paka Dios noon. Dili reliyon nga kanang gimugna og tao. Kanang gipamimro sa sek. Dili na Kaya Kang reliyon giingon sa balang kasulatan, pagkadiyos nun. Nan unsaman, ang ato ang pagkamatinud-anon. Kung anon ta may galas sa atong gipanghimo nga mga pagampo or kay naaman tay kanang mga dibutado nga gitawag og dibutado ba. Asa man kang dibutado? Kang Kristo? O asa man? Baya pa man og nagsigitag himo niya na pero nigabot may galas panahon nga malaos ta na sigig badlong may gala ang Diyos pero ingon ang Diyos dili ka magampog lahi nga Diyos pero sige na gihimo unsaon na lang maabot may gala ang kalaglagan oh nagsige po tag sandig may galas pangadzi sige po tag sandig may galas pamisa unsa ba na kasiyor unsa ba na kasiguro nganong na man ay bayad nga ang kaluwasan may gala kinabuhing dayon si Kristo ang iya ang bayad ang iyang precious blood Gipalit na may gala sa dugo ni Kristo. Dili sa salapi o gold. Di ba? Muna na atong timanan may gala ang kinabuhing dayon at umangkunan pinagis pagpakig relasyon diha ni Kristo. Dili pagpakig relasyon diya sa reliyon nga gibuhat og tao. Direta may gala reward wisdom. Oh, dunay gante sa katapusan nga verse sa Proverbs sa uh, chapter atong balikan tong atoang text. Sa Proverbs uh, chapter 1 verse number 33. But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil. Someone has said, wisdom is the reward you get for a lifetime of listening. When you would have preferred to talk. Adonai mingun ang kaalam mao ang ganti. Ngay mo makuha sa tibok Na nga pagpaminao kong gusto nimo nga makigsulti sa Dios. Priceless in value. Wale precio sa bili. Oh. Ang ganti sa kaalam bililhon kayo. Kay ang kaalam mas maayo pa kay sa mga rubies. Oh. Kana bang diamante nga pula ba? Og ang tanang mga butang nga mahimong gitinguha dili ikatandi ni ini. Mabita nang ingon sa Proverbs at chapter 8, nawa akong tanaw na. Oh. At chapter 8 verse number 11. Ah. For wisdom is better than rubies. Mo ni ingon may gala sa pulong sa Dios. Ang kaalam ko no mas labaw pa kaysa Robis. Kana Robis, jamante na nga pula, mahal kay na. And all the things that me be desired are not to be compared to it. Wala ikatandi. Kay ang kaalam mas maayo pa kaysa mga robi o ang tanang butang nga mahimong tinguhaon dili ikatandi ngadto niini. Mas maayo pa ang pagbaton o kaalam kaysa bulawan. Dili ikakumpara may gala ang kaalam nga tumabatunan. Gikan sa Dios Kaya ang kaalam ang God, kinabuhing dayon mo na. oh, Proverbs 16.16. 16. Mm. Proverbs 16.16. 16. How much better is it to get wisdom than gold? And to get understanding rather chosen than silver. Pagkalabaw nga maayo ang pagkuha o kaalam kaysa bulawan o ang pagkuha o pagpanabot palabihon pa nga pilion kaysa salapi. Gasto kag muginan siya kag minilyon? oh, ang tao may gala ng inalag kwarta mabito na nga daghang mga mailads budol-budol. Nga naman na, tungod kay ang utok sa tao, kwarta. Nanginalag kwarta ba? Kinanginan na magkwarta, abi o ta. Pero igo na dahil sa budol-budol, mga maguna. Abi niyo, kung kanabang giingon sa ginoo ba nga, try me. Sulay Ang ginoo na gani nag nga sulayan siya. Nga nun, di man siya sulayan, nga siyaman maoy tinubdan sa tanang butang. Ang tao nga adunay kaalam sa Dios ka tao nga may dako nga espiritual nga katigayunan muna mm provider of life naghatag sa kinabuhi munang uh, ingon ang pulong Ginoo for whoso find it me find it life and shall obtain favor of the lord proverbs uh, Chapter chapter 8 verse number 35 na ingon dia sa pulong sa si Ginoo. Kay si bisan kinsa nga nakakaplag kanako, nakakaplag og kinabuhi. Og makaangkon og pabor sa Ginoo. Ang tao nga anakang kang Kristo adunay kinabuhi dayon, right? Og nakabaton og pabor diha sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo mogiya sa usa ka persona ni Kristo ang maalamon nga tao maghatag sa iyang kinabuhi diha kang Kristo. Hmm. Protects from evil. Panalipod, gikan sa daotan. A wise man feareth and spirit and departed from evil. Munang ingon, may gala sa uh, Proverbs 4. Tepaka diot. Kay Kaya, dagang ipangpuno puno kay tungod sa Kining book of Proverbs, puno gyud sa kuwang Kining uh, nindot nga mga pulong ba? Muna ingon diya, for they sleep not, except they have done mischief, and their sleep is taken away, unless they cause some to fall. Ang usaka, maalamon, nga tao, nagkakahadlok o nagabiagikan sa daotan. O, oh. Murang ingon dia ang kaalam nagmando sa mga lakang sa tao sa paglakaw sa dalan sa Dios. Munang ingon may gala sa ato ta Proverbs chapter 3 sa verse number 6. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy, thy path. Diha sa tanan ni mong mga dalan ilas siya. Huwag siya mutol sa imo mga agianan. Tinol bitaw na? Sa verse number 7. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Ayaw pagpakamalamon. O sa ka pahimangno no? Ayaw pagpakamalamon. Diha sa imong kaugalingon. Kay si Solomon, nahimo siyang nagpakaalamon sa iyang kaugalingon. Iyan man experience. di ba? Iyan na sulti. O mo ni ang prinsipyo sa Dios kaya nasulat ni siya, si Solomon gigihan sa balang Espiritu sa Dios Dili ni iyang kau ang huna-huna. Mga kaiksunan, ang tibuok pulong sa Dios gikan sa Genesis, padulong sa Revelation. May na ingon si Kristo, ako, uh, Aku ang Alpha og ang Omega. Ang pasabot, ana, nga siya ang gisgutan sugod pa sa sinugdanan sa Book of Genesis padulong og Revelation si Kristo ang gisgutan diha Alpha and Omega siya ang sinugdanan ug ang katapusan <laughs> di ba so mo nang na makaeksunan ayaw pagpakamalamon diha sa imong kaugalingon nga mga mata kadlo kay ang Ginoo og biya gikan sa dautan monang nang kun dautan nga atong gitipig-tipigan karon ang atong pagpangandam mo ni sa Manila bitaw ah, kanunay man ang makadungog tawa pa'y pandemic kanang the big one nga gipanaganaan di ba daghang karaw mga drill may mana may mana makaigsunan pero unsa mana siya depensa sa physical nga bahin how about may gala sa to bahin di dili ta mo depensa kini klaro kaya ni mo depensa ta kana day mga tambal may gala tambal ba kana magsigig promote kada adlaw kini tumarin tambala Kaya makaayon ni. Panalitan, maayo ka. O, oh, makabaton kag mayang panglawas. Kaya nga no, hangtod sa hangtod eh, makabaton kag mayang panglawas. Hangtod sa hangtod. Pila ba katuig nga mayo ang imo panglawas? Kanang tanan, doon ay kinutuban. Di ba? Doon ay kinutuban. Kaya doon na may kinutuban, unsa may angayan natong pagpangandam nga buhaton. Murang gingon ba nga, Mengandam kita karun so unsang nga klase nga pagpangandam kana ba diha ta diha ta may gala mo, mo subay sa Unsang nga klase nga pagpangandam ang atong buhaton naay mga katalagman kay anda ko nga katalagman may galas tong kinabuhi ang pagka biya katalagman ang pagka may galas sa kalag kita may galas ayon nga natay kalag oh so unsang nga klase nga pagpangandam kana unta atong pangandaman kay bisa kung saon nato to may gala og amping sa atong lawas nga makabaton og mayong panglawas pero musangko or gapo ng panahon. Dili man tamo lungta na ning kalibutan Kay kung sinuwi pa di pa mamatay, wanta buhi pa wanta siya hantod Diba? Si Moses. O. Oh. Kung wa pa siya namatay. Kung dili man galing mamatay, pero mawa ni ning kalibutan Si Elijah wa man namatay. Pero, nawa man ni ning kalibutan Mona nga ang atong pagpuyo ng kalibutan na nasayod ta nga ang prinsipyo sa Ginoo nagsulti ng daan do na tay kinutuban ang tao may gala malaos do na ipanahon sa pagkahimugso og do na pay panahon sa kamatayon so unsa nga klase nga pagpangandam ang Dios may gala walay kausaban gikan kaniadto og hangtod sa kangturan perminti siyang Dios perminti siyang gamhanan Mona nga asa man ta so ang ang lesson din eh, lesson for life, number one, it is a fatal mistake to believe you can reject God's reproof without paying a terrible cost. Usa ka makamatay nga sayop ang pagtuo nga mahimo nimong isalikway ang pagbadlong sa Dios nga walay magbayad usa ka makalilisang nga kantidad Kisa may magbayad Kaysa may magbayad sa atong pagsalikway sa pagbadlong sa Dios. Di ba? Ang Dios na moy nagkuha, ang Dios na moy nihimo si ang sa iya ang katungdanan, I mean moy nihimo ba. Moy nihimo og lakang aron kita masalbar sa atong paingnan nga lugar. Pero kita nagsalikway. Kay nagsalikway ta sa pagbadlong sa Dios nga wala magbayad sa usa ka makililisan nga kantidad. dua, ingon din eh, ang pagbadlong o pagsaway sa Dios alang sa atong kayuhan. Kaya nga nun, naaday lang tao. Kayuhan din eh sa uban ng mga tao. Mabita nang ingon ang Proverbs sa uh, chapter 3 verse number 11. O sige, ingon diya. Uh, ingon ang pulong sa Ginoo. Kung ang anak sa Dios mo ni, my son, despise not the chastening uh, chastening of the Lord neither be weary of his correction dili ta angay nga maluya dili ta nga mabalaka mo na ingon may gala sa pulong sa Dios ang pagbado pagsaway sa Dios alang sa atong kayuhan anak ko ayaw pagtamaya ang pagpanton ni Ginoong Hesus Kristo ne pagkaluya sa iya ang pagbadlong. Anak ko, ayaw pagbiaya ang pagkastigo sa si ginoo ni magkaluya sa iya ang pagtulid. Nasayod ang Diyos sa kasakit og silot sa sala. Sayod ang Diyos, anak. Pero ang gusto sa Diyos ba, dili man good niya gusto mga imarsyalo may galang tao. Gusto sa Diyos nga ang tao mo doon niya kinasing-kasing. Kaya bang kabubuton ba nato ba? Kaya nga no, og dilita mo dawat ni Kristo nga itong buktong personal nga manuluas, imarselo sa Dios gituok dito ang mga tao. Naidang ang mga tulisan, naidang ang mga kawatan dito, naidang mga limbungan. Katulang ganing, uh, katulang ganing pag-import o kasukar, o wak pa itong nabisto may gila, dagam ka kwarta ba? oh, di ba? Mga limbungan na. Mga limbungan. Kung gimarselo pa na gino, gipang tuok na unta na sila. Pero wala, kay gusto sa Dios ang tao nga muduon niya kinasingkasing. Pareha ba sa usa ka publican nga misurrender nga to sa Dios. Di ganis sa kayahat sa iyang mata gumikan sa iyang pagka makasasala, may angkun siya ba? Nga makasasala siya. Mo na kita. Mo ang kunta nga makasasala ta may e buntag ni Ma'am Isil Yares. Oh. So ikatulong punto, ingon dini. Eh. Siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo dili gyud moswag mo si bisan kinsa nga tawo mo uswag man may gala sa iya ang sa ang mga kaptangan mga butaning kalibutan mo uswag pero ang bot pasabot na dili mo oswag, ang iya abang kahibalo sa pulong sino. mahimong matabunan o nagtabon kanunay yung sala di gina mo oswag. walay uminto sa iyang Kristohanong kinabuhi, nagsimba to og adlong Domingo pero wa makailag kinsa iyang gisimba. Di ba? May na may makahibaw Ikaw ba nagsimba ka unsa kang adlaw ni simba? Biyernes? Sige simba kada Biyernes. Kinsa imong gisimba? Ang Dios. Panlitan ang Dios imong gisimba. Kinsa man imong Dios? Kay ako nakaila na ko sa kong Dios. Ang akong Dios nga akong gisimba mao ang Dios ni Abraham. Mao ang Dios ni Isaac mo ang Diyos ni Jacob. Ikaw, kinsa man imong Dios, Kinala magkumpara ita. Ano ba? Apan, bisan kinsa nga mukumpisal o mubiya ni ini makabaton og kaluoy. Si Jesus na matay, aron, kita makabaton o kapasailuan sa sala. Siya buhi, aron kita makabaton sa kinabuhing dayon. Ang yang grasya o kaluoy, karon Ang maalamon, mutawag niya mutawag ka ba kaniya nga mahimong imong ginoo og manuluwas karon? Oh, mutawag ka ba? Kinsa ba nga Diyos ang imong gituan mo na mangumpara ta? Ikumpara ang imong Diyos og gakong Diyos, mabita ng ingon ang uban. Pariho raman tag Diyos, unse pariho. Ang akong Dios si Ginoong Hesus Kristo, ikaw, kinsa imong Diyos? ingon nga, si Hesus Kristo, Ginoo, dili Dios. aw, di ta pariha. Kaya akong ginoong, ang akong ginoong Dios, Jesus Kristo man. Kaya ang ginoong Dios para nako, o na. oh. o na. Pariho ang meaning. Ang ginoong Dios kaya sa Old Testament, kanuna nang gibalik-balik, ginoong Dios o na. Mabita na nga, sa Matthew uh, chapter 4, sa verse number 7, si Kristo ang nisulti, kinsayang gisultian ang yawa, kaya panahuna panahuna, sa diyang gitintal si Kristo gikan sa iya ang pag kuwan siya kanang nagpuasa gutom niatong panahuna. Adiba? Kaya kay sa iyang nun. si Kristo may gala sa iyang pagkatauhanon wala siya magisgot may gala nga iyang gibiyaan ang iyang pagka ang bagong tugon nagpamatuod nga siya Dios oh iyang gipamatoodan an kun kinsa siya Jesus said unto him, It is written again, Thou shalt not tempt the Lord thy God. Kinsa gitintal siya wa? si Si Kristo. Kinsa dahi si Kristo. Lord, gawas nga Lord, God pagyod. Oh. Dili gina, dili tama higala nga, uh, ma, dili tama ilad kay, ang ginoo, klaro kaya nga, uh, nata ibilin siya may galang gisubay. Dili mahimo nga, uh, atong tiaw-tiawan ang pulong sa gino. So, dinerta taman o salamat kay sa inyo ang ah, papakiguban karubutaga o ginaot nga ang mga butang atong naisgutan na kahatag ka to o may pagtulunan ka natong tanan nga nakadugang sa ato ang pagkinabuhing kristohanon. Ang pagkinabuhing kristohanon, pagkadyos no na. Salamat kay sa inyong ang papakiguban karubutaga kay wala naman tayo igong panahon Uh, ah, tanam ang butang nining kalibutan na doon naman kinutuban sama sa itong panaguban nga doon ay panahon sa pagsugod o gini magutluha oras na usap nga kita manamilit sa nga sa station manager pastor Robin Sulapas kini ang inyong kabrad sa kahanginan kais Aaron B magpasalamat umingon mayong buntag iligan